Guys, welcome back to my vlog. So, ang atong video karon, naiusa ka magbabalak nga amo ra sa ning silbi nga inanak. Mutan-aw mo og mo maminaw mo sa iyahang maong balak, lakbit saysay sa iyang kinabuhi. So, sige guys. Yes, nyo kamari kayo. Parte sa kapalaran ba? Kasakit o kalipay. Yan tos na ko. Muranin ni siya. Balak ni siya parte sa kanang kinabuhi. Parte sa kapalaran ng mga anong nakumutan na ko sa inyo. Nanong ipagimugso ko ng kalibutan na kasakit naman akong mga karamtaman. Niya, parte sa maubay akong tiligdan. Isod kayo. Pero giantos na ako ang tanan bisag sakit sa akong dugan. O mga umugluha nga ito sa akong mga mata. Wala na yun. Kay saan man, nahurot naman. Bisag tihod pa. Lugmaw na lang inyong makita. Pero gikaya na ko. Ibarugan ako. Ako gisulikboy ko. Igwantalan ako. Ako, gitamay-tamay ko. Ugunsay ako panginabuhian. Pero ako ra gibantayan. Daghan sila istorya parte sa akong pamilya. Parte sa akong anak. Akong anak. Di ko yung tago ko. Itaw lang ako. Kay minyon mo yung naong. Siyempre kayo yung tago sa ko. Pero kaya na ko. Nasa yabang na ko. Kinisi. Akong pajimoy na ko. Bilib sa kuwan ni. Ay, tabang isa na ko. Si Mamerji. Okay kayo sa kuwa. Tabang sila na ko. Nani buhata. Na barugan na ko ang akong pamilya. Muna mga guys nga buhay mga guys. Ako mag-umar ko. Pero bisag ako mag-umar ko. Nalangga po mudak dito. Gusto na sakit din na. Partis pangwarta mga guys. Patulang ginagkusingot para mabuhay akong mga anak. Wala ko yung na tagsalit ko suban. Di ko yung maglambot ko na. Akong ibarugan akong kagulingon nga mabuhay akong mga anak. Ipakita ako sa mga tao, mga silingan na ako napato ko singot para mabuhay akong anak. Bahalag lisod nga pangwarta. Ibuhat na ko. Party pamagol, lisod mag-ina, mga samad kong kamot. Labi nagdigkasin natin sa buhaton nga muna. Kayal na ko para nga naay makita kong anak nga ako. Ibuhi na ko sila sa mayo pamagi. Dili yung nga busar nga mamintahatag sa naa. Pero bisag ako ng kamot kung tinugan ako singot ang akong gibuhi sa akong anak. Naalang gapoy mo daot sa kuwa. Daghang gapong kang istorya sa mga silingan na ako. Nipasagdan ako akong mga anak. Pero gidawat na ako tanan. Kaya nakita masad sa akong ubang silingan. Ngayon salig din ako. Nang ipatugan ako singot ang ibuhin ako sa akong anak. Ako, salamat sa ko ninyo. Na hinaot sa ko nga maka namoy katambag sa kuwa kung saan nga akong waton kay tambag yun ang akong ikinanglan kay akong inikanan bisan tinudog sila nagtunban ninyo mahinaot sa kong ikinyo postita ko kay gumikan ako sa inyo mamaunin ako kay ako na ngayon kung tambag din ako kung saan nga akong waton para malampo ang kinabuhi. Mauni siya. Nindot kayo ang iyang saysay sa kinabuhi. Ug kinsa tong gusto nga mo tambag, ang dami nga mubasa. Anda po mubasa, anda po kuminaw. Maminaw. Kung sa ang hirap buhaton para mulampuang. Para wala na yung mutamay din ako. Salamat kayo. Salamat. Salamat. Thank you kayo guys. Mao toy iyahang Tabangan na to guys. agig saysay sa iyang kinabuhi. So, kung kinsa to nga nagtanaw karon, guys. kung malumog Okay kasing-kasing, pwede ra nga mo
mo comments lang mo sa ako ang video. Sa Kay- shirt ninyo. Ako ra sa basahon ra sa namo. So, salamat kayo guys og sa kanunay nga naa jud mo. Dako kay kong pasalamat nga nagauban mo kanunay sa akong mga video. Ipaman sa kanunay, manghinaot ko nga mo like ug mo follow ug mo share mo sa akong Facebook page. Thank you kayo guys. Hi, guys. Bye-bye. God bless. Bye-bye.